We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang mga balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Gibanabanang moabot ngadto sa 1.5 milyones ka pesos ang nahimong danyo sa sunog nga miulbo sa may sitio Kawayan sa barangay Sambag 2, Dakbayan, Cebu kagahapon sa hapon. Posibleng faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining gatusan ka mga tawo nga naglinya aron pagkuha sa rasyon sa pagkaon sud sa gym. Tipila lang sa mga biktima sa sunog. Kasamtangan sila ang nipasilong sa tent sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gipahimutang sa gym. Sa padayong investigasyon sa kabumbiruhan, usa sa ilang gitutukan ang faulty electrical wiring nga posibleng hinungdan sa sunog. Possibility gid ang wiring gid electrical kay mao na partial sa gapon. Okay nakasaksak ni butom ni galit na sa kwarto sa kwarto ba. 79 ka mga panimay ang natala sa barangay nga naugdaw. 152 ka mga pamilya o dulan sa 400 ka mga tao ang apektado sa sunog. First and foremost, ang kinahanglan jud sa atong mga fire victim, construction materials, no? That's the basic. Ang so far namong na-interview ni Kunsel Randy, gusto na sila mo kuha na dayon ba kanang mag-rebuild na. Gideklarar na sa barangay nga ubo sa state of calamity ang lugar nga nasunugan. Pipila sa mga biktima ang nanguha og mga salin-salin sa sunog aron ipangbaligya. May gamay nga paitog sinina. Wala yung bit-bit. Terus kuha man dali na mangod. Anang kuha na kay ba? Di na kuha na kayo naon dito na kagawa sa hus. Miulbo ang sunog pasado alas 2 gahapon sa hapon ug giisa kini sa second alarm. Pasado alas 3 na under control ang sunog. Gabilin kini og danyos nga mobalor sa 1.5 milyones pesos. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Nunod sa presensya sa nakadaya mga variant sa COVID-19 din sa Pilipinas, temporaryong suspensyon sa mga biyahe paingon sa Pilipinas alang sa mga foreigners o mga returning overseas Filipino ipatuman na sugod karong Marso 20. Si Luar Mirondina sa report. Sa Memorandum Circular nga gipagawa sa National Task Force Against COVID-19 kagahapon, gipahibaw ni ini ang temporary suspension sa mga biyahe paingon sa Pilipinas alang sa mga langyaw ug sa mga returning overseas Filipinos nga dili mga overseas Filipino workers sugod karong Marso 20. Base sa memorandum, buot nining pugngan ang posibleng pagsulod sa Pilipinas sa ubang mga variant sa COVID-19 gikan sa ubang nasod. Sa data nga gipagawa sa DOH, base sa gihimong biosurveillance sa Philippine Genome Center, nakita ang presensya dili lang sa UK variant sa Pilipinas, apan lakip na usab sa South African variant o Brazilian variant. Ang temporary suspension sa naasoy mga biyahe ipatuman hangtod Abril 19. Hinuon may exempted nga pipila ka mga visa holders. Those who have left already their origin and are arriving, let's say, on the 20th, I think they can still accept that, but you're not allowed to depart
your origin on the 20th because that's already the start. Dinhi sa Mactan Cebu International Airport, mo average og tag 200 ngadto sa 250 ka mga pasahero sa mga international flights nga moabot sa Cebu matag adlaw sukad Enero karong tuiga. Apan 20% lang niini ang mga foreigners o mga returning overseas Filipinos. Number of flights, I don't think it will change because as I mentioned, majority are still returning OFWs. What we probably would see would be more of the Middle East flights. Subay niini, napanglantawan na usab ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang posibleng paghimong rekisito sa negative RT-PCR test result sa mga domestic travelers aron kapugngan nga dili mo katap ang naasoy mga variant dinhi sa Cebu. Hinuon matud sa mayor, wala pay opisyal nga kamanduan gikan sa IATF kabahin niini. Alang kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan, bukas man siya sa ideya nga subling i-require ang negative RT-PCR test results alang sa mga domestic travelers nga mosulod dinhi sa Cebu. Apan panghinaot niya nga unta, unified lang ang baruganan sa tanang mga mayors dinhi sa Cebu. If there is a directive, it must be a one-stand uniform yun, no? For Cebu, no? Dili kay managlahi. Apan kun ugaling ipatuman man kini sa IATF, matud sa mayor, wala lang gihapon kini pulos, kun dili ibalik ang pagmontar og help desk sa airport. Okay, we are the gateway to Cebu magka nya inig-abot diri Hanoi lang. Usa pag test na to siya nga naagid siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sugod karong Lunes, wala na itugutang mga pribadong sakyanan nga makaagi sa compound sa Carbon Market. Gidugangan usab ang mga entry ug exit points alang sa mga tao. Ang report ni Femery Dumabo. Aron siguradong masunod ang health protocol, gipresentar sa Cebu City Police, Market Operations, Cebu City Traffic Office ug probe team ang sundon nga traffic flow sa Carbon Market. Sud sa duha ka semana. Pagpangandam kini alang sa Semana Santa, magsugod ang pagpatuman niini karong Lunes, Marso 22 ug libkason Abril 5. Tagtulo na usab unya ang entry ug exit point sa Carbon Market alang sa mga mamerkaduhay. Ang makasulod diha is mga delivery trucks na lang. Naay gi-designate ang CCTO mga parking area kung asa sila mo park sa mga tao nga gusto mangumpra. While we control the entrances, ato sang i-control ang exit, meaning kung makapagawas na ta, tanaw na to loaded na ang area, pagawason na ta sa nato, pa na to pasudlan. So ingon ana ra ang sistema atong gigamit. Ug may paygayang road clearing, mupatuman niini ang market operations, probe og CCTO diha sa Carbon Market. During aning Semana Santa, wala tay rerouting no kay sa karon og atong notice wala na may mga public vehicle nga nakasud sa carbon. Sa ipahibaw na pinagyod sa mga transient vendors nga ang pagpaninda nara sa sud sa merkado sa carbon, nara sa Mangan or sa Carbon Market Complex. So, walay muguwa along Magallanes Street. Lakip na sa bantayan sa kapulisan ang posibleng pagdagsa sa mga tao sa mga tindahan diha sa downtown area. Hangyo nila sa publiko nga mosunod lang aron dili na mosaka pa ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Cebu. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Natapos na ang duha ka mga priority road construction project sa Mandaue City nga gitutukan sa City Hall. Kini ang road construction ug drainage project sa tapad sa City Hospital ug sa JM Sinisa Street o Sitio Superior Barangay Look. Ang mga lugar adunay na dugay na nakaproblema sa ilang sitwasyon tungod sa grabing baha nga muhatod sa pagkanlapukon sa mga dapit. Moabot og 15 milyos ka pesos ang gipundo sa road repair sa Maydan tupad sa hospital, samtang 34 milyos ka pesos usab sa Sitio Superior sa Luok. Himuan yung karsada o proper drainage system kay ang problema manggod atong nga lugar na karsada pero way outlet sa tubig. Gamayng uwan, baha dayon. So mao to nga ang iyang outlet duha ka buok padung nas dagat ug diri padung sa Marine Color. Asa gugma kay
kay makasakit-sakit sa kasing-kasing. Mo ba sir? Sama sa gibuhat sa akong gigugma karon. So, gugma na lang. Nga naman. Sa naman gugma, ugwat kwarta. Gugma, oy. Ano man, sir? Kay ang bakuna makakuan mag-COVID, ang gugma di man. Makasamot kay magkuyog mo si imong uyab. Dapat magpaduol ta sa duha. Ano man to? Kay kung di ta bakuna kay maalanganin na tong gugma. Sa gugma. Ano man, sir? Okay, kuya ng gugma. Kaya minyo na ta, maggugma batag usa, duha na. Sa bakuna. Mahadlok ko, kawa pa na butog 10 years ilang kuan. Sa love, ma'am? Okay ra ang love. Okay ra? Happy? Happy ra. Sa duha. Sa gugma. Manistansya ko. Saman! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gilan dotadong manglungkabay sa Dakwes Talisay na sikop pa sa Joint Police Operation sa kapulisan dito sa lungsod sa Sambuan kagabi. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Dakong nakatabang sa kapulisan ang gi-upload ni Chadwin Katipay sa iyang mga lakaw ug nahimutangan diya sa social media. Pasado alas 11 kagabi nasikop si Katipay sa joint operation sa Talisay, Dalagit ug Sambuan Police sa barangay Tangbo sa lungsod sa Sambuan. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga gitumbok nga suspitsado si Katipay sa pagpanglungkab sa dakbayan human nga nakita kini sa kuha sa CCTV. Nasuta nga siya usab ang gitumbok nga responsable sa lungkab sa mga balay sud sa subdivision sa niaging tuig. We received a report atong March 15 about a burglary incident in a subdivision. Kasamtangang gitanggong ang suspitsado sa Sambuan Police Station nga nakuha og mga gadget sama sa kamera, laptop, mga cellphone, relo o mga plansya nga gingong iya sa mga gikawatan niini. Nakuha usab gikan kaniyang 5 ka mga gagmayng pinakiti sa gituhang Cebu. Nahibaw-an namo nga he is also involved in burglary incidents in the south, particularly in the areas of Dalagit and Sambuan. So according to the investigation and the information relayed by the suspect, niabot na kunog sobra sa 30 kabalay ang iyang nasaka. Awhag karon sa kapulisan sa mga nabiktima ni Katipay nga mopatim-aw sa stasyon ug mopasakaw gyud og kaso. Samtang gisubay usab kun aduna bay mga kauban si Katipay diha sa pagpanglungkab. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang mga quarantine violators nangadakpan dito sa lungsod sa Konsolasyon. Samtang mga kabataang libod suroy gipang rescue. Ang report ni Nico Sereno. Laing 15 ka mga quarantine violators ang nabadlungan nasab sa lungsod sa Konsolasyon. Atul kini sa subsub nga roving sa mobile patrollers sa kapulisan. Nagkadaiya ang kalapasan, wala pagsulob sa face mask, wa pagtuman sa social distancing ug nag-inom sa pampublikong lugar ingon man kalapasan sa curfew. Taod-taod nang mihimo og ingon-ini nga operasyon ang mga otoridad aron pagpugong sa pagkatapa sa COVID-19. Sa wahing kalambuan gikan sa lungsod, as of May 15, dunay 109 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Konsolasyon. 947 hinuon niini naka-recover na sa balatian. Samtang nag-rescue operation sab ang kapulisan sa naglaroy-laroy nga mga minor de edad. Sayo kaganihang buntag, milibot ang mga opisyales sa Women and Children's Protection Desk o WCPD aron ma-rescue sila nga naglaroy-laroy. Giturn over ang mga minors sa Municipal Social Welfare Office alang sa husto nga documentation. Giauhag ang mga ginikanan, siguroon nga dili magsuroy-suroy ang mga bata, labi na ning panahon sa pandemya. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Unsa bagyod kamay nung danon sa ngatong kidney o ang function ni sa atong lawas. Ang nephrologist o pediatrician nga si Dr. Vivina Chu mipadayag nga ang kidney sama ka importante sa kasing-kasing sa tao busa ang ayan lang gyud kining ampingan o busa tema sa nga living well with kidney disease. Nagsentro sab kini sa mga mismong nag-atiman sa mga tao nga may gihambing baratian sa ilang kidney. Matod ni Dr. Chu nga mahinungdanon kayo ang function sa atong kidney kay kini ang musa sa giinom o gikaon sa mga wa pa mapagawa sa atong lawas. Sagad usab sa hinungdan sa kidney disease ang diabetes, ikaduha ang high blood pressure. Ang ilahang pagkaon tultulon pod ang unsay gidili ug unsa poy importante nga masustansya ug ang ilahang mga pag-inom sa tubig naay mga sitwasyon nga ilimit ang tubig na po sitwasyon na painom silang ubay-ubay nga tubig. O ang kanang pinaka-importante sa tanan ang ilang schedule sa ilahang dialysis. Saman! Gakos ta kay hands-off policy man ta tungod aning COVID virus. Isa man imong gustong gakos? Akong asawa, of course. Gakos na ba kay sige naman tanggalamano. So ang uban mingaw na po gakos-gakos. Syempre mo gakos aron ma-feel good sa tao ang presence. Depende sa itsura kung gwapa gakson gyud pero kung di ka itsuraan lamanohon lang. Mulamano lagi mulamano sabay gakos. Kay lami mo kay gakos kaysa ilamano. Gakos. Nindot man ang gakos kay ma-feel yun nimo. Ma-feel mo ang love. Saman! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sob-sob na ang preparasyon sa Mandawi City Hall sa nagsingabot nga Semana Santa. Usa kini sa gitutukan sa ang estado sa kamerkaduhan ang plano pagbukas og mga satellite markets aron dili magdasok ang mga tao sa merkado publiko sa Semana Santa. Ang live report iparangat ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kini mga satellite o mga mobile markets ang nahunahunaan sa Mandawi City Hall. Patok ni ining pagdagsa unya sa mga tao sa kamerkaduhan atol sa Semana Santa. Sa petsa 28 pa magsugod ang Semana Santa apan karon pa lang daghan na gi-display nga mga ingredients sa pinangitang binignit. Naanda ng himalitan kaayo kini labi na kun mag-Biyernes Santo nga kabahin na sa tradisyon sa mga Pinoy. Sa pagkakaroon anaa sa ground floor sa public market ang namaligya og mangud kuray ug lubi nga usa sa main ingredients sa binignit. Plano sa Market Authority sa Semana Santa pabalhinon silang tanan sa second floor kay kini ang sagad linyahan sa mga tao ug mataud-tauran gyud kay magkinaguray pa og lubi. Butang nga gikalipay sab sa mga manindahay sa second floor aron mudaghan ang mga tao nga mudagsa sa ilang dapit. Ang mga tao gusto magbinignit sa kamustasa kay di atanan. Aron sa intawon mihalinan. Ayaw lang us daplin-daplin kay init. Vital gid nga ingredient nga is ang lubi magud. Unya mo gid na siya maka-take og kuan time unya mo nay makataas sa linya. Itungod na ang magpudkud pa dugay kay maghuwat. Sa miaging tuig nagdasok sab ang mga mamalitay sa Mandawi Public Market atol sa Semana Santa ug kini ang gipaningkamutan nga ilang makontrolar karon. Mudugang sila og personnel aron magbantay. Wa gid mi kapakandam whereas karon nakaandam man kita no, nakaplano na kita. In fact, last Friday pa ta nagplano ani. And then ang linya na mo sir, perting taasa na gid ani na tuyok-tuyok na din sa taas pati daghan na gid tawo. Plano karon sa City Hall nga mubukas og hingusgan ang mga satellite market sa kabarangayan aron kalikayan nga magdasok ang mga tao sa merkado publiko. Labi na sa mga ingredients mismo sa binignit ug ubang himalitan niining panahuna. Nga naay mga mamaligya ay og mga subak sa binignit nga mobile ngadto sa mga barangay kay aron ma-disperse ang mga tao dili bitaw usara ka lugar ang ilang hanuukan.
nya manguli na sad sila mag-spread na noon sa virus. Gisugdan na bab sa mayor ang pagpakigtigom sila lain nga mga labaw sa mga departamento aron kapangandaman ang ilang mga game plan ni umaabot nga Semana Santa ug unsaon nga kalikayan nga masubli pa mga panghitabo sama ni atong miaging tuig. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nagdugang og mga personnel aron makapangandam sa bisan unsang katalagman nga motumaw. Si Femery Dumabok sa report. Gipahigay ng higpit nga training sa 15 ka mga dugang personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Lakip kanila ang 8 na nga mga personnel sa Bulacau Fire Truck ug laing 8 ka mga volunteer. Matud ni Alvin Santillana, pangu sa City Disaster, nga dako kining tabang aron mas makaresponde dayon sa mga aksidente ug bisan gani sa COVID-related incident. This is just one of the trainings nga kuhaon sa among personnel in order for us to respond to any types of disaster. Samtang 43 ka mga pampubliko ug pribadong eskwelahan sa Talisay City ni salmot sa National Simultaneous Earthquake Drill gawas sa mga magtutudlo na tudloan usab ang mga gidikanan nga nagkuha lang unta sa mga module sa ilang mga anak kalabot sa kun unsay buhaton kun adunay linog. Ang earthquake mo occur anytime. So wala siya ingon restriction manakay COVID, manay bagyo. In fact, kami diri sa Talisay, even if naay bagyo kami, naay schedule nga insed, magpahigayon gyapon mi og earthquake drill. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nag-inusarang highly urbanized city sa Cebu nga nagpasidunggan tungod sa may performance ni sa pagpatuman sa anti-illegal drugs campaign sa nasudnong kagamahanan. Kaganiha formal na gi-turnover sa taga-DILG ang 2019 National Anti-Drug Abuse Council Performance Award ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan. Usa sa rason nga naangkon sa dakbayan ang maong marker kay nag-sustain niini ang pagpabiling drug-free sa usa sa mga barangay sa dakbayan nga mao ang barangay Kauhagan gikan sa 2019 hangtod sa 2020. So it has several indicators no ang atong i-observe na such as the functionality of the Anti-Drug Abuse Council, the clearing the presence pod sa cleared nga barangay, as well as other nga indicators such as efforts of the PNP of the city on the anti-drug campaign. I would like to congratulate the PNP, the PDEA, the close-up, and the working from the LGU. Gakos. Ano gakos man? Nindot man. Bugnaw kayo. Karon pwede sad, bisag init kayo. Why COVID, sir? Basta gakos yun. Lamano na lang. Bawal naman kuno ang PDA kuno ang gakos kuno. Sumunod ang lamano lang sa kay tungod sa COVID. Lamano lang. Kay distancing mo taron. Mugakos. I have so much love to other people. Charot. Rainier Daka, I love you. Lamano. Nga naman. I don't hug other people. Charot. I only love myself. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gitumbok nga nalakip sa top 10 drug personality, regional priority o usa ka high value individual sa drugs watchlist sa Lapu-Lapu City patay sa gihimong bypass operation sa Lapu-Lapu City Police Office. Gilang nakalas nga usa ka Mario Bailusis, 43 anyos, taga Barangay Careta ning Dakbayan sa Cebu. Gikatahong mi-avail kaniadto sa plea bargaining agreement si Bailusis apan base sa intelligence report sa kapulisan mibalik kini pagpayuhot sa illegal nga drugas atol sa gihimong bypass operation sa City Intelligence Unit dito sa may Barangay Ibo. Nakabantay si Bailusis nga mga pulis ang iyang gikatransaksyon. Busa misuway kini pagbunot sa iyang armas di fuego apan at neutralize kini siya sa mga operatiba. Nakuha sa iyang posisyon ang 3.4 milyones sa pesos nga balor sa gilang gituhoang drugas nga mitimbang og 500 grams. Ang ilahang
kining transaction is 50 grams primero. But it turned out during pagka nahitabo na pagkuha na siya dala nga half kilo. 500 grams ang yung dala niya. Pagpatuman sa pagsulob og face shield sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lugwayan pa og usa ka semana. Siluan mayroon din sa report. Ugmang adlaw na unta, sugod nga higpit nga ipatuman ang pagsulob og face shield sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan inay magsugod na og issue og citation, mag-apud-apud ang dakbayan og libreng face shield ilabi na sa mga pampublikong dapit. Gitata usab sa mayor nga required lang ang pagsulob og face shield sulod sa mga mall, bangko, pampublikong sakyanan ug sa merkado. Ngandun natay areas nga pwede ra kang di mag-face shield, di ba? So ato nang giklaro, naay areas nga you required to wear face shield. Hayan, human sa usa ka semana nga distribution sa face shield, anha nasugdan ang higpit nga pagpatuman sa pagsulob niini. Samtang priority sa anti-COVID-19 Barangay Enforcement Unit ang pagsusi sa mga dapit, diin daghan ang mga natalang natakbuyan sa virus. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Og 6,796 ka mga active cases, 491 niini mga bagong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 2,676 ka mga active cases, 206 niini mga bagong kaso. Moabot usab sa 1,021 ka mga active cases ang Lapu-Lapu City, 56 niini mga new cases. Samtang adunay 1,222 nga active cases sa Mandawi City, 56 usab ang mga bagong kaso. Sa mga rehon sa Central Visayas, ang Bohol adunay 329 ka mga active cases, 34 niini mga new cases. Miabot na usab sa 1,422 ang active cases sa Cebu Province, 110 niini mga bag-o, 123 usab ang active cases sa Negros Oriental, 29 niini ang mga bagong kaso. Samtang tulo ang active cases sa Siquijor, apan way natalang mga bagong kaso. Sa Eastern Visayas, natala ang 360 ka mga active cases sa Rion 8, 29 niini mga new cases. Sa Tibok Pilipinas, moabot na sa 61,733 ang active cases, 4,387 niini mga new cases. Samtang 120,710,811 na ka mga kaso sa tibuok kalibutan, 68,458,377 niini mga nangaayo na. Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Nagpadayon karon ang kalihukan sa Giwan Eastern Samar karong adlaw. Gipahigayon na ng unveiling sa historical marker sa isla sa Homonhon, ang unang lugar nga gitaak sa mga Espanyol 500 years nang nakalaway. Dako ang garbo sa Giwan Local Government Unit nga human sa taas nga panahon nahatagan na og bili ang kontribusyon sa maong lugar sa unang circumnavigation sa kalibutan. Sila naghinaot nga mas mailhan pa sa katawhan ang ilang lugar isip heritage of kindness. Matud pa dili lang mga Espanyol ang ilang natabangan, ingon man ang ubang mga nationality sa nagkadaiyang higayon sa unang panahon. Ug mag-adlaw moabot ang representante o si Presidente Duterte sa Giwan aron sa pagtambong sa ikatulog katapusan na unveiling sa historical markers nga himuon sa Veterans Park sa Kalikuan, Eastern Samar. Sugbuan ang power diva nga si Jessica Villarubin mipakita sa iyang new look ug milusad-usab sa iyang labing unang single nga Ako Naman. Ang report ni Femery Dumabo. Niadtong Domingo atol sa All Out Sundays nga programa, gisurpresa ni The Clash Season 3 winner Jessica Villarubin ang mga viewers sa iyang new look. Samtang giawit usab niya ang unang girelease nga single Ako Naman, nga gi-compose ni Christian Bautista. Atol sa iyang video conference uban ng Cebu Media, maisugo niyang giangkon nga nagparitoke
ug mas confident siya ug excited sa mga umaabot nga project ubos sa GMA. Sama na lang nga regular siya sa All Out Sundays. Isip usa sa mga naglangkob sa grupong Queendom. Sa akong mga suod nga mga tigala, happy kay sila sa akong gibuhat akong kaugalingon. So nagpasalamat ra sa gid ko. And happy kay ko nga naka-perform na sad ko kauban si Golden. Kanang Bisaya, kami chika may maayo. Nitambong sa video conference mismo ang First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Giangkon sa 25 anyos nga singer, nga biktima siya kaniadto sa bullying. Nahimong mas maanyag siya apan iyang gipasalig nga magpabili ng iyang maayong pamatasan. Sunod buwan, matud ni Jessica, laing single na usabang iyang ilusad. Ganahan yun ko. Sa una pa nga magpa-enhance. I feel more confident ba sa akong self kaysa sa una mang good kay kanang moagi lagi tag mga bully. Ganang mga pagpanaway sa mga tao. Pangandoy niyang makauban sila si Lani Misolocha o Christian Bautista sa iya unyang konsyerto. Anda mo sabsiya sa posibilidad nga malakip sa mga teleseries o kaha sa mga movie. Ug nangandoy nga makauban si Alden Richards. Iyang tambag sa mga nangandoy nga magpadayon silang maningkamot. Makaagi man silang mga failures, makaagi man silang mga rejections, kanang himuon na nilang way nga kanang i-challenge ilang self nga kaya ra ko ni murag anak ba positive ra gyud and always mag-ampo gyud sa Ginoo kay. Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Salamat sa atong kapuso nato. Apila ang naa sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkong mga balita nga nag-una dinhi sa riyon. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay ang matag lokal nga balita mahinungdanon kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro ug mayong hapon mga kapuso.